Na, magulak ka ko, day. Uy! Medyo ko katabang naman dito. Nadyo ko ilakaw, day. Abang ka ba? Isa ko sa Pero, kung ganahan ka, saba ka, day. Okay, day. Sige, dali ako. Bukura, dali yan. Dahil layo na kayo. Gawas. Gawas. Ambog! Wag. May kwarta, lab. May kwarta. Tarungan ko kay lab. May kwarta. Asang kwarta ni mo? Nasud. Saan kwarta diri? Asal. Ani, so tinig balik dalon dari kape lang. Bag unsa man yung taon. Kanan magamit mo ni nato kanan. Rilo. Hoy! Ano ba? Yo. Hoy!